pagpangga mo, ang tanan gihatag mo para sa kaluwasan ko. Maluloy uno mapasayloon ka, wali sa makanimo. Mahigugmaon ka sa kinabuhi ko, wala kayo'y makalabaw sa mga pagpangga mo. Ang tanan gihatag mo para sa kaluwasan ko. Maluloy unong mapasayloon ka, wali sa makanimo. Ang gugma mo taas pa sa kalangitan. Ang gugma mo kusog pa sa kahanginan. Ang gugma mo laong pa sa kadagatan. Ang gugma mo, ang gugma mo kanako Diyos kahibulungan. Mahigugmaon ka sa kinabuhi ko, wala gayo'y makalabaw sa mga pagpangga mo. Ang tanan gihatag mo para sa kaluwasan ko. Maluloy unog mapasayloon ka, wali sa makanimo. Ang gugma mo taas pa sa kalangitan. Ang gugma mo kusog pa sa kahanginan. Ang gugma mo laong pa sa kadagatan. Ang gugma mo kanako Diyos. Ang gugma mo taas pa sa kalangitan. Ang gugma mo kusog pa sa kahanginan. Ang gugma mo laong pa sa kadagatan. Ang gugma mo kanako Diyos kahibulungan. Ang gugma mo kanako Diyos dili matungkad. Kagihimo naman kitang matarong sa Dios pinaagi sa pagtuo, may panagdait na kita uban sa Dios pinagi sa atong Ginoong Hesukristo. Maayong buntag mga igsuon ko diha sa Kristo, ani Kristo. Kasagaran mga tao nangita ta og benepisyo, no? Nangita tag mga produkto nga naghatag og benepisyo nato. So kung mo-invest tag sa kabutang, dapat naatay ma-benepisyo ana. For example, sa sabon, mangita tag sabon nga mopalit, kung mopalit man ganit tag sabon, makahatag sig benepisyo nato like di ta bugason or muputi ta or nana. So kasagaran tao nangita gitag something nga makabenepisyo ta. Bisan sa ato ang mga tawag natog insurance, life insurance, no, mo invest tag mga mga butang kay naman nanay mga benepisyo like sa pag-ibig, sa PhilHealth, mga inana. Muna atong gi-investan kay naman kay naa siya benepisyo. Karong kabuntagon maghisgot about benepisyo nato nga mga Kristohanon. Sa dihang ni decide ta or ni decision ta sa tong kagalingon nga mosunod diha ni Kristo, nagdawat ni Kristo o gitawag natong kagalingon nga mga Kristohanon natay mga benepisyo gikan sa Ginoo. So kung namoy Biblia, palihog og abli dito sa Roma 5 bersikulo 1 kutob sa 11. Kung balikon, Roma 5 bersikulo 1 kutob sa 11. Ang pulong sa Dios nag-ingon, kay gihimo naman kitang matarong sa Dios pinaagi sa pagtuo. May panagdait na kita uban sa Dios pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo.
Pinaagi kaniya makahimo na kita sa pagpahimulos sa grasya sa Dios diin nagkinabuhi kita karon ug nagmalipayon. Diha sa paglaom nga makaambit gayud kita sa himaya sa Dios. Nagmalipayon usab kita diha sa atong mga pag-antos kay nasayod man kita nga ang mga pag-antos manggahimo kanatong malahutayon. Ang pagpalahutay makahimo kanato nga kahimut-an sa Dios ug ang iyang kahimuot naghatag kanatog paglaom. Dili gayud kita pakyason niining paglaom kay gibubo man sa Dios ang iyang gugma sulod sa atong kasing-kasing pinaagi sa Espiritu Santo nga gasa sa Dios kanato. Kay sa panahon nga wala pa kitay mahimo, nagpakamatay si Kristo alang sa mga daotan sa panahon nga gipili sa Dios. Malisod sa tawo ang pagpakamatay alang sa usa ka tawong matarong. Tingaling adunay magpakamatay alang sa usa ka maayong tawo. Apan gipakita sa Dios kanato ang gidak-on sa iyang paghigugma kanato. Kay sa makasasala pa kita, nagpakamatay si Kristo alang kanato. Ug karon naghihimo na kitang matarong pinagi sa iyahang dugo. Labi pa gayod, ang luwas nun kita niya gikan sa kasuko sa Dios. Kaniadto mga kaaway pa kita sa Dios. Gipasig-uli kita ngadto sa Dios pinaagi sa kamatayon na sa iyang anak. Ug karon kita nagsig-uli ngadto sa Dios, labi pa gayod nga luwas nun kita sa kinabuhi ni Kristo. Apan dili lang kay kanara nagmalipayon usab kita diha sa Dios. Pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo nga nagpasig-uli kanato ngadto sa Dios. Magampo ta. Labing gamhanan nagdalaygo ng mga Dios. Salamat kayo Lord sa panahon nga maghatag kanamo. Ginoo, kami nagatuo nga ikaw nagabubo sa imong grasya ug panalangin diri kanamo matag adlaw. Or sa Lord dili ka na namo makita tungod sa mga panghitaboan ning kalibutan. Ginoo, itugot imong balang Espiritu Santo may magalihok sa mga tagsa-tagsa nga kinabuhi. Ngayon ta Ginoo nga mo makita ang imong kaayo sa among kinabuhi Ginoo bisan sa panahon sa kalisdanan. Ginoo bisan pa man karong kabuntagon akong gihangyo nga ikaw magauban kanamo sa amoang pagtuon sa imong pulong. Kami gatuo nga kung wala ka, wala ang Espiritu kanimo Lord nga magatabang kanamo lisod kayo Ginoo sa pagsabot sa imong mga pulong. So Lord akong gihangyo napasabtahin taon kami Lord sa imong pulong. Ug ginawa ta Lord nga kani maghatag og kausaban sa imong kinabuhi. Inana nga pagi Lord mahimot ka sa imong tagsa-tagsa nga kinabuhi. Salamat kayo Ginoo sa tanan. Among balik ng tanang dungog himaya sa ngalan ni Jesus. Amen. Magbuntag sa pag-usab. Karong kabuntagon maghisgot ta og mga benepisyo gikan sa ato ang Ginoo. Sa kani nga particular nga passage na atay upat ka butang nga paghisgutan. Ang mga benepisyo nga gikan sa Ginoo tungod sa pagpakamatay ni Kristo nay upat ka butang nga makita diri nga gi-highlight ni Apostol Pablo. Una, nahibalik ang atong relasyon diha sa Ginoo. Ikaduha, naatay kasiguruduan gikan sa Ginoo. Ikatulo, ang balaang Espiritu Santo. Ug ikaupat, kasiguruduan sa kaluwasan. Akong balikon, nahibalik atong relasyon, kasiguruduan gikan sa Ginoo, ang balaang Espiritu Santo, ug kasiguruduan sa atong mga kaluwasan. So una, maghisgot ta sa nabalik nga relasyon. Makita na dito sa bersikulo 1 kutob sa 2 gingon dra. Kay gihimo naman kitang matarong sa Dios pinaagi sa pagtuo. May panagdait na kita uban sa Dios. May panagdait. So pasabot na natay peace gikan sa ato ang Ginoo. Pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo. Pinaagi kaniya makahimo na kita sa pagpahimulos sa grasya sa Dios diin nagkinabuhi kita karon og malipayon. Ingon dra pagpahimulos sa grasya sa Dios unya nagkinabuhi na kita karon og nagmalipayon. So nagkinabuhi na kita og nagmalipayon. So duha ka butang. Una, giingon dra nga nanatay panagdait. Ikaduha, makapahimulos ta sa grasya sa Ginoo. So, giingon dra nga kita na ibalik na atong relasyon sa Ginoo. So ang atong original state gyud diha sa Ginoo, nagitay relasyon sa Ginoo. Kumbaga, kung tan-aw na to sa Biblia, dito sa pinakasinugdanan dito sa Genesis, ato makita nga si
Adan ug ang Ginoo naay maayo nga relasyon. Nga diin si Adan makasangpit sa Ginoo, ang Ginoo makigstorya ni Adan. Og ang mga benepisyo nga nakuha ni Adan dako kaayo, no? Pwede siya mo'y nangalagad sa binuhat sa Ginoo. Ang tao mo'y nangalagad sa binuhat sa Ginoo. Unya siya mo'y gisaligan sa mga binuhat sa Ginoo. Apan sa dihang nakasala si Adan unsa may nahitabo, nahilayo kita sa Ginoo. Nganuman, kay ang Ginoo nato balaan, unya dili pwede na ay sala nga masagol sa Ginoo. Sumunang nabulag ang katawhan dito sa Ginoo. Pero tungod sa pagpakamatay ni Kristo, nahibalik na ato ang relasyon karon. Ug mo ni ato ang nakita karon, nahibalik na ato ang relasyon. Kay tungod nahibait man ang atong relasyon sa Ginoo, ang grasya sa Ginoo pwede na natong pahimuslan. So usa na sa benepisyo nga atong nakuha. Ang grasya sa Ginoo atong mapahimuslan. No, lain po nang pahimuslan nga atong pahimuslan nga murag atong abusahan, lahi nang abusahan ha, sa pagpahimulos. So pasabot natin mga benepisyo nga nakuha diha sa Ginoo tungod sa iyang pagpakamatay, tungod sa iyang grasya. Ito ang atong relasyon nahibalik na. So kumbaga, kasagaran Kristohanon sa dihang ang gidawat nato si Kristo mo ni ang kulang sa ilahang impormasyon nga nakuha. Nga ato ang relasyon sa Ginoo naibalik na. So mo natong naon permente nga ato ang relasyon sa Ginoo nabalik na, pasabot na natay tawag og relasyon og ato nang palambuon nga relasyon. So mo nang kada adlaw mubasa ta sa pulong sa Ginoo, kada Domingo maminaw ta sa wali, mapiltag Bible study, kita mismo mo share ta sa pulong sa Ginoo nga naman kay atong gipalambo ang ato ang nahibalik nga relasyon. Ug tungod lang lamang na kang Ginoong Hesukristo, dili na tungod sa atong mga binuhatan. So nabalik ang ato ang relasyon diha sa Ginoo. Kung nakafamiliar mo sa story about sa prodigal son, inaana nga illustration nga gihatag sa Ginoo sa ato ang pagbalik sa atong relasyon. Kita mo'y nibuwag sa Ginoo, kita nagkalisod, pero ang Ginoo siya mo'y nangita og paagi og sa dihang nibalik ta sa Ginoo gi-welcome ta niya. Ug karon sa dihang nibalik ta sa Ginoo pinaagi sa pagdawat nato ni Hesukristo, gi-welcome ta niya og dili lang gihatagan pud ta niya og mga benepisyo. Usa na dira ang pagpahimulos sa iyang grasya. Ikaduha nga butang, kasiguraduan gikan sa Ginoo. Kani importante kayo ni nga naatay kasiguraduan gikan sa Ginoo. Kay kani atong kasiguraduan gikan sa Ginoo magahatag kini nato og kusog, maghatag kani nato og gitawag encouragement para mulahutay ta ani kalibutana. Makita na nato sa bersikulo 3 kutob sa 4. Giingon dira, nagmalipayon usab kita diha sa atong mga pag-antos kay nasayod man kita ngang mga pag-antos naghimo kanatong malahutayon. Ang paglahutay makahimo kanato og kahimut-an sa Dios ug ang iyang kahimuot naghatag kanato og paglaom. Nay duha ka butang nga makita dira. Tungod sa atong kasiguraduan dira sa Ginoo, naghatag na siya og lahutay sa atong mga pagsulay. Mulahutay ta sa atong mga pagsulay. Gingon dira sa bersikulo 3. Nga kita mulahutay sa atong mga pagsulay. Ug nindot kayo ni siya sa panahon nato karon. Nganuman kay daghan man kalisdanan nga atong nasugatan karon, no? Maybe na koy usa ka kaila, usa ka suod nga higala nga negosyante o nagpampo siya nako kay nagkalisod siya sa iyang negosyo karon. Taas kuno kayo ang presyo sa mga pamaliton, unya maglisod siya og kita. Kung naamgay siya kita, igo-igo lang or usay ma-short gid siya. So naglisod gid siya mo na nagpaampo siya. Og di lang dira na sa financial nga bahin ay mga tao nga naglisod sa atong health. Kay nganuman masakiton nga na naglisod og nagay mga natay mga kaila pod, nakoy mga kaila nga mga pastor nga nagkalisod pod sa ilahang health. Og daghan mga butang nga nagkalisod, daghan tag mga butang nga mga lisdanan ng kalibutan. Og di na nato malikayan. Usay man gud na itay mindset nga kung nata sa Ginoo, usay atong excuse atong kagalingon sa mga kalisdanan ng kalibutan. Og sayop na wala gatudlo ang Biblia na. Nganuman, kay tanang butang aning kalibutan na bag-uhon man ni Hesukristo sa iyang pagbalik. So mo nang karon nagid tay mga kalisdanan. Pero nay reason nganong nay mga kalisdanan. Kay kaning mga kalisdanan magbunga kini kanato og
unsa man magbunga kini og kahimuot sa Ginoo, unya kaning pagkahimuot sa Ginoo naghatag kanato og paglaom. So naay paglaom. Gingon dira sa bersikulo 4, gingon ang pagpalahutay makahimo kanato nga kahimut-an sa Dios ug ang iyang kahimuot naghatag kanato og paglaom. So bisag nagkalisod ta ning kalibutan naa gid gihapon tay paglaom. Kay nga naman namtay kisigurduan gikan sa Ginoo nga ang Ginoo nag-uban kanato. Sa dihang ang Ginoo nagpuyo sa atong tagsa-tagsa nga kasing-kasing, ang Ginoo nag-uban na kanato. So bisan nagkalisod ta, mula hutay gihapon ta. Dili tungod sa ato ang kaugalingon lamang, kun dili mismo ang Ginoo naghatag kanato og kusog. Diba? Gingon sa Biblia nga ang Ginoo naghatag kanato og kusog. Unya dili lang kay naghatag og kusog, sa dihang mula hutay ta na ay bunga nga naghatag kanato og paglaom. Kaning paglaom dinhi nato i-disregard nga naman. Muni naghatag nato og kusog sa pagpadayon aning kinabuhi. Ang atong paglaom dili sa atong mga negosyo, ang atong paglaom dili sa atong mga relasyon aning kalibutana, ang atong paglaom dili tungod sa atong mga success aning kalibutana, kundi ang atong paglaom naa lamang sa ato ang buhi nga Dios nga mao'y nagsustinar kanato matag adlaw. Naatay kasiguraduan gikan sa Ginoo. Ang nakanindot man gud aning kasiguruan nato sa Ginoo kay bisan nagkalisod ta aning kalibutana, no, masakiton, nagkalisod ta financial, emotional, pero dili ra kana atong makita kung dili maka-focus ta didto sa Ginoo og sa ato ang padulngan. Diin kung asa si Hesus Kristo. So kasiguraduan gikan sa Ginoo. Ikatulo, ang balaang Espiritu Santo. Gingon dra sa bersikulo 5. Dili gyud kita pakyason ning ining paglaom kay gibubo man sa Dios ang iyang gugma sulod sa atong mga kasing-kasing pinaagi sa Espiritu Santo nga gasa sa Dios kanato. Sa dihang atong gidawat ang Ginoo sa ato ang kinabuhi, ang balang Espiritu Santo mga igsuon diha ni Kristo nagpuyo na sa atong mga tagsa-tagsa nga kasing-kasing. Ang nakanindot anang ang balang Espiritu Santo nga nagpuyo sa atong mga kasing-kasing kay dili lang maghatag nato og paglaom og encouragement, kundi maghatag ka nato og giya. Kumbaga, naay famous kaayong advertisement sa unang panahon nga sa Sprite man to. Nga na ako no'y anghel o naay demonyo dire sa iyang kilid. Ano, niingon ang demonyo nga nagtapad man tong lalaki o sa kababae, niingon ang demonyo nga agbaye ko no. Niingon ang anghel, ayaw agbaye. Niingon tong demonyo ang agbaye. So muna inana atong kasagaran no perspective sa ato ang mga kinabuhi, especially sa pag kinabuhi nato dira uban sa Ginoo nga naay anghel og naay demonyo. So, kung moingon gani, kung naay mga tintal na to, demonyo na, pero kung moingon nga ayaw, anghel na. So, ang tindanay mga igsuon na atay balang Espiritu Santo nga nagpuyo nga to, naghatag na itong konsensya. O kanang something nga moingon nimo nga ayaw nagbuhata, kay bawa kang sayop na, gikan na sa balaang Espiritu Santo, dili na anghel. No? Kung dili ang nagtabang na nato, nagprosigido nato nga magkinabuhi, nga matarong, kay nga naman, kay gipamatarong naman ta, diha ni Kristo, mo nang atong prosegido atong kagalingon nga magkinabuhi og matarong og ang gauban ka nato ang Espiritu Santo nga nagpuyo sa atong kasing-kasing og dili lamang nga ang Espiritu Santo nagpuyo og naghatag nato giya kundi dili gisilyuhan usab kita para sa atong mga kaluwasan ug ato na hisgutan unya sa last kasong kasagiraduan sa kaluwasan. So ang balang Espiritu Santo nagpuyo kanato sa atong mga kasing-kasing, no, giingon sa bersikulo 5 nga gibubo sa Dios ang iyang gugma sulod sa atong kasing-kasing pinagi sa Espiritu Santo. Tungod sa gugma sa Ginoo, ang Espiritu Santo nagpuyo na sa ato ang mga kasing-kasing. Kung sa English pa ni indwell ang Espiritu Santo sa atong mga kasing-kasing. So usa na sa mga benepisyo nga naa kanato. So imagine
sa mga tao aning kalibutan na usa ka nga nagpuyo ang Espiritu Santo sa imuhang kasing-kasing mo na ang benepisyo nga atong nakuha sa pagpakamatay ni Kristo dito sa Kalbaryo. Ikatulo ay kaupat ug kinalasan kasiguraduan sa kaluwasan. Ug kani importante kaayo kay nganuman kasagaran tao kung imong pangutanon kung mamatay ka karon asa man ka di siya sigurado asa. Ug ginawaton kita mga Kristohanon kung pangutanon ka kung mamatay ka karon asa man ka. Kung mobiya ka ning kalibutan na asa man ka dapat naatay kasiguraduan. Ug mo na ang ganahan nga ipakita ni Apostol Pablo kanato ani nga iyang gisuwat sa Roma. Sa kabutang ingon dra sa bersikulo 6 kutob sa 8 gingon dra kay sa panahon nga wala pa kitay mahimo nagpakamatay si Kristo alang sa mga daotan sa panahon nga gipili sa Dios. Malisod sa tao nga pakamatyan ang alang sa usa ka taong matarong. Tingali adunay nagpakamatay alang sa usa ka maayong tawo. Apan gipakita sa Dios kanato ang gidak-on sa iyang paghigugma kanato. Kay sa makasala pa kita nagpakamatay si Kristo alang kanato. So ito makita dira no naghatag og illustration si Apostol Pablo nga kung ang usa ka tawo lisod kaayo mo give up sa iyang kinabuhi para sa iyang higala. Gawas na lang siguro kung kapamilya or uban gani bisay pamilya nato di gali kita willing magpakamatay para na nila. Pero naa siguro yung mga exception nga for example kanang tawhana importante kayo na nimo or tarong na nga tao. So willing ka mo sacrifice ana. Pero di na mao ang case nga gihatag ni Apostol Pablo nga gikan sa Ginoo. Ang case nga gihatag ni Apostol Pablo nga bisan kita mga dautan, bisan kita walay mga pulos, bisan kita naibulag sa Ginoo or kita kontra sa Ginoo or kita makasasala unsa may gibuhat ni Kristo kanato. Iya tanggi pakamatyan. Di pakamatyan ta ni Hesukristo. Ang atong kaluwasan siguro na kay tungod sa naitulo ka butang. Ang pagpakamatay unsa pagpakamatay ni Kristo ngano man tungod sa iyang gugma o ikatulo kanus-a samtang kita makasasala og walay mga pulos. So una, gipakamatyan kita ni Kristo mao nang naanatay kasiguraduan sa tong kaluwasan. Buhat na ni Kristo didto sa Kalbaryo. Dili na buhat nato. Dili kay tarong ta or nagbuhat tag maayo, nitabang ta sa ubang tao, mo nang naatay kasiguraduan sa tong kalawasan. Kaya usahay naman ko yung mindset mga Kristohanon nga nidawat na ko sa Ginoo, sumubuhat ko mga maayo nga butang para siguro akong kalawasan kung baga atong isilyuhan. So sipyat na siya nga naman, ang Ginoo mo'y nagsilyo ka nato, pinaagi sa balang Espiritu Santo dito sa pagkamatay ni Jesucristo sa dihang gidawat nato si Kristo, gisilyuhan na kita og sigurado na ang atuang kaluwasan dili tungod sa ato mga binuhatan, kundi tungod sa pagpakamatay ni Jesucristo. Unsa iyang gibuhat, gipakamatyan ta ni Jesucristo. Asunod nga pangutana ngano man nganong gipakamatyan ta ni Jesucristo? Ang ayan batang pakamatyan? Tungod ba sa atong itsura? Tungod ba sa atong postura? Tungod ba sa atong mga binuhatan kay tarong ta? Dili. Tungod sa gugma sa Ginoo. Diba? Giingon ra sa 8 nga gipakita sa Dios kanato ang gidak-on sa iyang paghigugma kanato kaysa makasasala pa kita nagpakamatay si Kristo alang kanato. Giingon ra makasasala pa kita. Wala gingon nga ato nang gigibat mo atong mga sala mo nang gipakamatyan ta sa Ginoo. Kumbaga dili inana nga nakita sa Ginoo nga uy nagtinarong naman din ning bataas o nagtinarong naman din ning mga tawhana. Disunod naman din sila sa akong balaod so ako na ni silang pakamatyan. Dili nakita sa Ginoo nga nagkalisod ta. Nakita sa Ginoo nga di na to kaya nga wala siya. So mo nang iyang gibubo ang iyang gugma tungod sa iyang dakong gugma kanato buhat niya nga pakamatyan ka. Di ba nindot kayo nga gugma o nindot nga example sa gugma nga ito makita. Ang usa ka tawo willing, ang Ginoo willing mo give up siyang kinabuhi para sa atong kaluwasan. Di ba sa gi-illustrate pa ni Apostol Pablo, na siguro mga exception mga tao nga magpakamatay, willing magpakamatay sa mga tao nga maayo nila or sa mga tao pod nga willing magpakamatay nila, di ba? Kana mga
mga suod nilang higala, pero bali, lahi ang sa Ginoo. Kita mo'y napalayo, kita mo'y ni itsapwera niya, pero siya mo'y nangitag paagi tungod sa iyang dakong gugma kanato. Kanusa, gipakamatian ta sa Ginoo samtang kita makasasala ug walay pulos. Akong balikon, gipakamatian ta sa Ginoo samtang kita makasasala ug walay pulos. Usay di ta makadawat na nga wala kay pulos, mangita gid pulos ning kalibutan na. Pero sa dihang nakasala ta sa Ginoo, katong nahibulag atong relasyon sa Ginoo, atong kinabuhi walay pulos. Bisag unsa pa man ang atong paningkamot aning kalibutan na. Sige, butang ta nga si ang Ginoo si Kristo wala pa nagpakamatay. Balik ta sa panahon nga wala pa nagpakamatay si Kristo. Tungod sa sala, nahibulag ta sa Ginoo. Tungod nahibulag ta sa Ginoo, tanan natong buhaton, tanan natong paningkamot, padung ra gina sa usa ka butang ug mao na ang distraction sa mga katawhan. Kumbaga kung sa English pa, we are doomed. We are bound to die. Mamatay ta. Sa ato ang espiritu o sa ato ang pisikal. Kay tungod sa sala, mamatay ta. So munang wa tay pulos, bisag unsang paningkamot na to aning kalibutan na natay success, no dato ta, natay pamilya, makatugod tag balay, natay negosyo, katabang ta sa ubang tao. Pero wag gyapon ni pulos nga naman, kay usara gyapon tong padulngan. Ug mo na ang kalayo sa presensya sa Ginoo. Sumo nang nagkinahanglan nga pakamatyan ta ni Kristo sa atong mga kasalanan para malimpyuhan ang atong mga kasalanan. So manang gibuhat sa Ginoo nga samtang kita makasasala ug wa patay pulos nakita ta sa Ginoo ug mo nang iya tanggi pakamatyan. So dili kay tungod kay angayan ta pakamatyan. So dili ta angayan nga pakamatyan. So ina nakadako ang gugma sa Ginoo. Imagine na dili nato matugkad ang gugma sa Ginoo bisag unsa pa natug kaot, bisag unsa pa natug ukit ug pangita ug tungkad ang gugma sa Ginoo, di gina nato matungkad. Kulang ang bisang unsa nga butang, kulang ang gilawmon sa kinlawman nga dagat sa pagtungkad nato sa gugma sa Ginoo. Nanakadako ang iyang gugma. Usay di ta kasabot nga Lord, ngano imong akong gibuhat, ngano imong gibuhat nga pakamatay man ka, wa ka mo palag, ngay gibinuangan ka, giluwaan ka, gikulata ka. Kadako ang gugma sa Ginoo. Ug mao nay kasagaran gisayangan sa mga Kristohanon, mga benepisyo nga nakuha ang gugma sa Ginoo. Ngano man kasagaran matabunan sa mga butang nga kalisdanan ang kalibutan. Usay mahiubos pud ta makakita or bisan sa atong kagalingon, usay mahiubos ko. Mausahay ma-distracted ko nga mga butang nga maguol ko. Ngano man kay kani mga plano nako nga wa na hitabo ngay nana umunang usahay murag masakitan ta pero usahay mo na makahinungdan nga mapanalipdan or matabunan ang gugma sa Ginoo, ang dakong gugma sa Ginoo nga mo'y gikinahanglan sa mga katawhan. Mga benepisyo nga gihatag sa Ginoo sa mga iyang mga katawhan siya mga anak, ikaw ug ako, nga makuha nato usa na ang gugma sa Ginoo. Naay kasiguraduhan ang atong kaluwasan nga naman tungod sa gugma sa Ginoo. Hinaut unta kung ikaw usa ka sa nagkalisod karon. Kung ikaw usa sa mga na-discourage karon. Nga tan-aw nimo wala nay pulos ang imong kinabuhi. Nga tan-aw nimo nga wala nay padulngan imong kinabuhi. Nga tan-aw nimo lisod na jud kayo imong kinabuhi. Hinumdumi nga naatay Ginoo. Nga dako kayo ang iyang gugma nga di nato matungkad. Nga nahimo siyang pagpakamatay kanato. Dili kay tungod ang ayan ta pakamatyan, dili kay tungod willing ta mo give up sa ato ang mga sala, kundili tungod sa iyang gugma kanato. Duula og sangpita ang Ginoo mga igsoon. Sa mga tawo nga wala pay relasyon dira sa Ginoo, ganahan mo nga ni mga benepisyo nga nakuha nato sa Ginoo, nga gingon ni Apostol Pablo. Nga atong relasyon sa una sa Ginoo nabulag tungod sa sala, pero nabalik na ron. Natay kasiguraduhan sa Ginoo nga mulahutay taning kanibuhia nga naghatag kantong paglaom. Unya ang balang Espiritu Santo nabuhi sa atong mga kasing-kasing
Unya na po day kasiguruduan sa tumang kaluwasan tungod sa gugma sa Ginoo sa iyang pagpakamatay sa cross. Kung ganahan tani nga mga benepisyo, dawata si Jesucristo. Siya na ang una ni buhat sa first step ng pagpakamatay. Igulan ta mo tuo kaniya. Tuhuan na to nga iyang pagpakamatay sakto na para iluwason ang mga katawhan. Ang iyang pagkamatay na dako nga gahom nga mahimo nga muluwas sa mga katawhan. Bisan dako pa, tanaw ni mo dako kay imong sala, pero kaya ng pasayloon sa Ginoo tungod sa iyang pagpakamatay dito sa cross. Dawata ang Ginoo. Og katong mga tao, mga ana-anak ang Kristo, nga naa ni relasyon dira sa Ginoo, manidawat na ni Kristo. Naot unta nga mahimo ni siyang encouragement kanato. Nga bisan lisod ang kinabuhi, nga bisag natay mga kalisdanan, natay mga heartbreak, na mga butang nga wala ta kauyon. Naot unta nga dili na matabunan, dili na makatabon sa gugma sa Ginoo sa atoa. Sa tapos akong hatagan man akong ilustrasyon sa Ginoo ug sa gugma sa Ginoo. Nay usa ka bata og inahan nga nagstorya unya naay bagyo. So dag-om kaayo. Unya niingon ang inahan nga walay adlaw kuno karon kay natabunan kuno sa panganod, so walay adlaw, walay sun. Og simple ra kayo, ang simple kay nga bata niingon siya nga, "Ma, ang adlaw dili man na mawagtang." Natabunan siya sa panganod pero di na nimo ingon nga nawagtang siya. Naara gid na siya dira. Sama na sa ato ang Ginoo sa iyang gugma kanato nga igsuon. Usahay tungod sa atong mga kalisdanan, usahay sa nasinatin ang kalibutan na nagtuotang ang Ginoo ug ang iyang gugma nawala. Kay natabunan man sa mga kalisdanan. Kumbaga blurry ang Ginoo kanato. Pero mga igsuon ko hinatun-tang atong kuptan sa atong mga kasing-kasing at sa na ang Ginoo wala gyud nawala, ang iyang gugma wala gyud nawala. Mahimon man na tabunan, pero naara gyud ang Ginoo. Hinatun-ta nga na-encourage ta na umupadayon ta sa pagkinabuhi ng kalibutan na bisag nagkalisod ta kay nga naman naate paglawom diha sa Ginoo. Magampo ta. Bigyan mahana nagdalaygo ng mga Dios, salamat kay Ginoo. Sa imong pulong nga nagpahinumdum ka namo Lord. Kung unsa kadako ang imong gugma diri ka namo Ginoo. Ikaw nagpakamatay ka namo bisan kami dili angayan, dili takos nga pakamatyan. Kami ang nibulag kanimo Ginoo pero ikaw ang niduol ka namo. So Lord, salamat kayo Ginoo sa imong dakong gugma. Sa imong balang Espiritu Santo nga nagpuyo ka na sa mga kasing-kasing nga nagagiya ka namo Ginoo. Bisan sa kasiguraduan sa kinabuhi nga naghatag ka namo paglaom Ginoo ug naibalik nga relasyon diha kanimo. Hinawata Lord nga dili na mo usikan ang imong gugma ug imong gasa ang gihatag ka namo, kun dili amo kining gamiton Lord. Dili lang para sa imong kagalingon, kun dili para sa imong kahimayaan. Salamat kayo Ginoo, hinawata Lord nga magpadayon mi sa imong tagsa-tagsa nga kinabuhi bisag unsa kalisod. Kay kami nagatan-aw sa imuhang mga plano sa among kinabuhi. Sa imuhang gugma ka namo. Salamat Ginoo, kini tanan akong gipangayog salamatan sa ngalan lamang ni Jesus. Amen ug amen.